Maayong good day sa inyong mga peps. Kay tinghikay naman pod karong mga panahona, mga pointers para sa effective nga pangasay sa mga hangol. Salamat! Moment ko na to! Yeah! Mga pointers para sa effective nga pangasay sa mga hangol. Una, maglaylo usa og pila ka kan-anan before mo motambong og kumbira, hangtod mangluspad ang imong dagway. Ikaduha, iset imong hunahuna. Iset imong hunahuna na kaon lang ang imong tuyo, maglikay na magmarites sa ubang bisita og sa tagtungod. Aron sa ingon, ikaw nga si Rock, dili ka mawala sa passing. Ikatulo, timing. Importante ang timing. Itunong ang imong pag-abot sa tingkaon nga oras. Aron way oras nimo na masayang. Ug aron po dili malata ang imong kahangol, kasirok ug kahakog. Kaupat, magdala kanunay og cellophane para sa imong plano nga operation balot. Kung mahimo, magdala na lang sad og pack bag para ubay-ubay ang imong mabitbit. O dili ba kaha bagahe aron murag sosyal ang imong pagkahakog. Nag-level up na ka. Ang ikalima, focus. Ayaw iwala ang imong dagkong mga mata sa buffet table. Nga dili pod malipat sa mga priority nimong lapangon og baluton aning higayuna. Ikaunom, during sa main event, kaon og sakto, balot og sakto. Aron dili ka mabitin kang buisit ka. Ayaw nagunaw na kung makakaon pa ba ang ubang bisita. May nang maniguro. Unya, ang katapusan, pagkahuman nimog kaon, unya busog na ang imong paminsar, limbunga ang imong kaugalingon na gigutom pa ka, hangtod musuka kang mananapa ka. Maayraon tag machoke ka diha, mutiorok ug mukaging unya maangol sa imong kahangol. Pusang iring putig tiil, pagdamay man di ay ko. Pag-like na lang sa akong page, pag-share para suporta diha nga side. Salamat. Thank you!